Nasikop sa kapulisan sa Dakbayan sa Toledo ang pagumangkon sa kapitan sa Barangay Media 11 sa gihimong bypass operasyon sa Barangay Kambangog, Toledo City. Ang nasikop sa pagpangrunda gila nga si Cyril Alferez Aying, 40 ang edad, taga Sitio Buswang, Barangay Kambangog, Toledo City, Cebu. Nagpaila pa ngadto sa kapulisan nga pagumangkon ni Media 11 Barangay Captain Hilario Alferez. Nasuta nga pagumangkon gyud sa kapitan samtang ang uyuan nga kapitan walay pagsupak sa operasyon sa kapulisan. Samtang napusasan sab ang silingan ug batos ni Aying nga si Oliver Paran Obanios Jr., 26 ang edad. Subayon sa kapulisan ang koneksyon sa dinakpan kung asa kini nagkuha og illegal nga drugas. Matod sa kapulisan, mubalor sa dulan 40,000 pesos. Subay sa standard drug price ang ilang nasakmit nga gituhuang illegal nga druga. Nahimong nagmalampuson ang kapulisan sa pagsikop sa suspetsado tungod sa pagpakabana sa mga tao nga mao'y mihatag og impormasyon sa kapulisan. Ang Toledo Police Station nga ubos sa pagpangulo sa ilang OIC, Police Lieutenant Colonel Wilfredo Alarcon Jr., padayong nakigubat sa pagsumpo sa kriminalidad ug pakigbatok sa illegal nga drugas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.